Mag-ampo ta? Mahigugmaon ug maluluy-on nga Dios Amahan ang ngayon mi nga makadawat sa kapungot ug paghukom sa Dios tungod sa among pagtalikod ug paglakaw diha sa sala. Apan tungod sa dakong gugma ug kaluoy sa Dios kanamo, gihigugma mi sa Dios so wala pa mi makaila sa Dios. Ginoo, salamat sa imong pagtugot kanamo nga masabtan ang dako ug kahibulungang grasya ug sa pagluwas kanamo pinaagi sa Ginoong Hesus, ang tunglo ug paghukom nga angay kanamo ug ang among mga sala nahugasan na hangtod sa kahangturan, pinaagi sa pag-ula sa bililhong dugo sa Ginoo aron kami mahigawas sa tunglo ug paghukom. Salamat sa pagtugot kanamo nga gitubos sa bililhong dugo sa Ginoo sa pagtigom sa atubangan sa Dios niining panahona, sa pagdayig sa dakong grasya ug gugma sa Ginoo, pagtuon sa pulong ug pagpakig-ambit sa balaang panagtigom uban sa Ginoo. Kami nagtuo nga ang Ginoo naguban kanamo niining panahona. Palihog tan-awa ang matagos sa kanamo ug kupti kami sa hingpit sa maluluy-on nga mga kamot sa Dios. Kung adunay natago nga mga sala ug makauulaw nga mabutang sa among mga kasing-kasing ug hunahuna nga dili makapahimuot sa mga mata sa Dios, palihog tabangi kami sa pagpadayag niini pinaagi sa pulong sa Ginoo. Usba kami, limpyuhi ug palig-una kami pag-ayo pinaagi sa grasya ug pulong sa Ginoo aron kami mabuhi nga takos nga mga anak sa Dios sa nahibilin sa among kinabuhi nga walay ikaulaw. Puna ang tanang mga iglesia sa tibok nasod ug ang daghang mga iglesia sa tibok kalibutan nga nagpadayon sa ilang pagtuo ug nagsangyaw sa ebanghelyo sa lisod nga mga kahimtang sa grasya, pulong ug gahom sa balang espiritu aron sila maisugon nga makapamatuod sa ebanghelyo sa Ginoo nga magdala sa nawala nga makalag ngadto sa kaluwasan. Hinaot nga ang Ginoo magpadayon sa paggiya sa mga kaigsuonan sa pagbarog nga lig-on diha sa pulong ug pagkinabuhi sa kabubuton ug sa himaya sa Dios. Ginoo nga naghatag kanamo sa pulong nga among gikinahanglan sa saktong panahon ug nagtudlo kanamo sa dalan nga angay namong laktan, tabangi mi nga mas masabtan ug mas mahibalo pa bahin sa pulong ug kabubuton sa Dios nga gusto nimong ipadayag kanamo niining mga panahona. Hinaot nga ang Ginoo magiya sa among mga kasing-kasing ug sa among tibuok nga kinabuhi aron kami magkinabuhi nga takos nga mahimong mga anak sa Dios. Hinaot nga kaming tanan magiyahan sa balaang espiritu niining mga panahona, mao kini ang among mga pag-ampo sa ngalan sa among Ginoong Hesus. Amen. Atong ablihan ang Biblia, Deuteronomy chapter 1. Deuteronomy chapter 1. Verse 30 to verse 32. Atong basahon ang Deuteronomy chapter 1 verse 30 to 32. Gikan sa verse 30 to 32. Si Jehovah ang inyong Dios maoy magauna kaninyo, siya makig-away alang kaninyo. Ingon sa tanang mga butang nga gibuhat niya alang kaninyo didto sa Ehipto sa tubangan sa inyong mga mata. Ug sa kamingawan di nakita mo nga si Jehovah nga imong Dios nagdala kanimo, ingon sa usa ka tawo nga nagdala sa iyang anak nga lalaki sa tanan nga dalan sa iyang gilaktan, hangtod nga mingdangat kamo niining dapita. Bisan pa niining butanga, wala kamo managtuo kang Jehovah nga inyong Dios. Atong basahon ang verse 33, nga naguna kaninyo sa dalan aron sa pagsusi sa dapit kung asa kamo magapahaluna sa inyong mga balong-balong pinaagi sa kalayo sa gabii aron sa pagpakita kaninyo sa dalan nga inyong pagalaktan ug pinaagi sa panganod sa adlaw.
Kutob lang dinhi, sama sa akong nahisgutan sa miaging semana, gusto na akong ipaambit ang ikaupat nga mensahe ubos sa title nga ang kinabuhi nga nagpabilin diha sa Ginoo. Ang kinabuhi sa usa ka natawo pag-usab nga Kristohanon, usa ka kinabuhi nga nagpabilin diha sa Ginoo. Sa John chapter 15 verse 3 to 4 nag-ingon, kamo mga mahinlo na tungod sa akong pulo nga akong giingon kaninyo, managpabilin kamo kanako ug ako kaninyo. Sama sa usa ka sanga nga gikabit sa punuan sa paras, giingon, ako mao ang punuan sa paras, kamo mao ang mga sanga. Ang paras ug ang mga sanga dili mabulag ug hingpit nga gihiusa aron mamunga. Kinahanglan mahibal-an una sa mga gipakatawo pag-usab nga mga Kristohanon kung unsa gayud ang kahulugan sa pagkinabuhi nga Kristohanon nga nagpabilin diha sa Ginoo pinaagi sa pulong sa Dios. Ang pulong nga magpabilin diha sa Ginoo kini nagpasabot nga panaghiusa. Kini ang pagpabilin sa Ginoo. Sa John chapter 14 verse 20 kini nag-ingon, niadtong adlaw kamo makaila nga ako ania sa akong amahan ug nga kamo ania kanako ug nga ako anaa kaninyo. Kato nga adlaw, mawang adlaw nga kita naluwas. Ug sa dihang mituota nga ang Dios nahigugma kanato ug nagpasaylo sa atong mga sala pinaagi sa grasya ug nagluwas kanato, sa samang higayon kita nagpabilin diha sa Ginoo. Niadtong adlaw kamo makaila nga ako ania sa akong amahan ug nga kamo ania kanako ug nga ako anaa kaninyo. Ang pulong nga ang Ginoo ania kanako ug ako anaa sa Ginoo sa laing pagkasulti panaghiusa. Kanunay kung nag-alagad ingong officiating minister sa mga kasal. Dili na sila duha kundili usa na lamang kalawas. Busa ang gihiusa sa Dios dili pagabulagon sa tawo. Duha ka tawo karon nagkita nga adunay lain-laing personalidad ug nahimong usa. Nahimo silang usa sumala sa balaod sa gugma ug nag-uban sila karon sa kalipay, kaguol ug kapalaran sa usag usa. Usa ra sila. Sa dihang kita naluwas, kita ug ang Ginoo nahimong usa. Ang Ginoo ania kanako. Ako anaa sa Ginoo. Dili kini mabulag. Lisod sabton usahay pero tinuod kini nga misteryo. Nindot kaayo ug maayo ang misteryo alang sa usa ka lalaki ug usa ka babayi nga magminyo ug mahimong usa ug maghigugmaay sa usag usa ug mag-uban sa bisan unsang kapalaran. Ang kamatuoran nga kita nahimong usa sa Ginoo, kita anaa sa Ginoo, kini mao ang tinuod nga misteryo. Kini ang kamatuoran nga kita nahimong usa sa Ginoo. Apan kini usa ka kamatuoran, dili lamang usa ka istorya. Busa kinahanglan natong masayran o mahibal-an pag-ayo kung unsa ang kahulugan sa pagkinabuhi nga anaa sa Ginoo, kay kun dili ang usa ka tawo nga naluwas magkinabuhi lamang nga relihiyoso sama sa ordinaryong mga tawo nga relihiyoso. Ang relihiyosong kinabuhi dili matawag nga Kristohanong kinabuhi. Ang relihiyoso nga kinabuhi sama ra sa pagtambong kanunay sa simbahan, pag-awit sa mga himno, pag-ampo, pagtambong sa mga serbisyo sa pagsimba, paghatag og mga halad ug uban pa, dili ba? Ang ubang mga relihiyon nagbuhat niining mga butanga. Kining mga butanga walay kalabutan sa Dios. Human maluwas, ang Dios aniya kanato ug kita anaa kaniya. Kita adunay pakig-uban sa Dios. Nagpasabot nga kita adunay Dios uban kanato sa atong kinabuhi. Kinahanglan natong masabtan ang pagpuyo uban sa Dios. Gipili sa Dios ang Israel ingon iyang kaugalingong panag-iya, dili ba? Gipili sa Dios ang Israel
ingong iyang kaugalingong panag-iya. Sa Deuteronomy chapter 7 giingon nga gipili sa Dios ang Israel isip iyang pinili nga katawhan. Sila mao ang piniling katawhan sa Dios. Nganong gipili man sa Dios ang katawhan sa Israel? Dili tungod kay ang Dios nahigugma sa Israel lamang, kundi aron ang kinabuhi sa mga Israelita mahimong panig-ingnan o example sa tanang Kristohanon nga maluwas. Apan ang Israel mao ang katawhan nga gipili sa Dios dinhi sa kalibutan. Apan ang ilang pag-alagad sa Dios huyang kaayo. Kini mubo ra kaayo. Bisan sila ang katawhang gipili sa Dios niining kalibutana, ang ilang pag-alagad mubo ug huyang kaayo. Imbis nga mag-alagad ug mabuhi sumala sa katuyuan, miadto sila sa Ehipto para likayan ang tagutom sa yuta sa Kanaan, ug sa katapusan sila nahimong maulipon sa yuta sa Ehipto. Nag-alagad sila kang paraon ug nahimo sila maulipon nga nagpas-an og bug-at ug lisod nga mga buluhaton. Sulod sa 400 ka tuig, sila nag-antos ingong mga ulipon ug mga sulugoon sa Ehipto. Ang number 4 dinhi sa kalibutan nagsimbolo sa upat ka direksyon sa silangan, kasadpan, amihanan ug habagatan o ang kalibutan mismo. Mao nga ang number 4 gigamit balik-balik sa Biblia. Si Jesus gisulayan sa kamingawan sulod sa 40 ka adlaw. Ang ubang mga piniriso nag-ingon nga likayan ang ikaupat nga presohan o selda. Nganuman, sa Biblia ang number 4 nagsimbolo sa pag-antos sa kalibutan. Bisan tuod ang mga Israelita pinili sa Dios, apan wala sila nagalagad sa Dios kundi kang paraon. Imbis nga magkinabuhi pinaagi sa grasya sa Dios, sila nagkinabuhi ilalom sa pagdaog-daog sa mga Ehiptohanon. Nag-antos sa tanang klase sa pag-antos sulod sa 400 ka tuig. Bisan sila ang katawhang gipili sa Dios, wala sila nagalagad sa Dios kundi ni paraon. Unsa nga pagtulunan ang atong makat-una niini? Ang ilang kinabuhi maoy usa ka ehemplo diin kita makakuha og mga leksyon. Sa Genesis chapter 1 verse 27 atong makita nga human gilalang ug gibuhat sa Dios ang tanan, gibuhat niya ang tawo sa katapusan. O gibuhat sa Dios ang tawo sa iyang kaugalingong dagway, sa dagway sa Dios gibuhat niya sila, lalaki ug babaye iyang gibuhat sila. Sa tanang binuhat sa Dios ang tawo lang ang gilalang o gibuhat sa dagway sa Dios. Wala kini magpasabot sa pisikal nga lawas kundi sa atong espiritu. Kini nagpasabot nga ang tawo gilalang o gibuhat isip espirituhanong binuhat sumala sa iyang kinaiya. Sa John chapter 4 verse 24 giingon, ang Dios espiritu. Ug ang Dios naghatag kanato sa iyang espiritu. Gibuhat kita isip mga kauban sa iyang gugma, aron mahimong iyang mga anak nga makapanunod sa iyang gingharian, sa pag-alagad kaniya ug pagpadayag sa himaya sa Dios. Ang tawo nga gilalang o gibuhat sa dagway sa Dios nagpasabot nga kita gibuhat aron sa pagsundog sa Dios. Dili ba kini usa ka talagsaon nga kamatuoran? Apan ang tawo gibuhat sumala sa dagway sa Dios, nawala ang tanang katungod tungod sa pagsupak sa pulong sa Dios. Nahimong makaluluoy ang ilang kinabuhi taliwala sa sala, tungod kay ang mga Israelita bisan sila ang napiling katawhan, miadto sila sa Ehipto. Imbis nga mag-alagad sa Dios, nag-alagad sila kang Faraon. Imbis nga makabaton sa kalipay o kalinaw nga gihatag sa Dios, sila nahimong ulipon sa Ehipto ug nakasinati og tanang klase sa kalisod. Sama sad sa tanang tawo nga gibuhat sa dagway sa Dios, tungod sa pagsupak,
Imbis nga makadawat og panalangin, midawat og tunglo sa yuta ug nakasinati sa tanang klase sa kalisod. Busa ang 400 ka tuig sa Israelita sa Ehipto nga napuno sa kalisod ug pag-antos usa ka hulagway nga nagpakita sa tanang tawo nga milayo sa Dios. Silang tanan nag-alagad sa yawa ug nahimong mga ulipon sa sala ug nakasinati sa tanang klase sa kalisod sama sa mga Israelita. Aron maluwas ang mga Israelita gikan sa pagkaulipon, gipadala sa Dios si Moses ug nagdala og napulo ka hampak o salot sa Ehipto. Tungod niini nga mabutang, ang Dios nangulo sa mga Israelita pagawas sa Ehipto ug giluwas sila gikan sa gahom ni Paraon. Sila mitabok sa pulang dagat ug mibiyahe ngadto sa Kanaan, ang yuta nga gisaad sa Dios. Apan sa wala pa sila mosulod sa Kanaan, nagpuyo sila sa kamingawan. Kining tanan nagpakitag panig-ingnan o ehemplo og espiritual nga kahulugan alang kanato. Si Moses nga gipadala sa Dios aron sa pagluwas sa mga Israelita gikan sa Ehipto sama kang Hesus ang atong manluluwas, nagsilbi kini nga anino kung giunsa kita pagluwas ni Hesus gikan sa sala, kamatayon ug gahom ni Satanas. Si Hesus ang manluluwas busa kini hulagway. Sa dihang ang Dios nangulo sa katawhan sa Israel pagawas sa Ehipto, iyang gidala sila ngadto sa Kanaan nga iyang gisaad kanila. Ang yuta sa Kanaan nagsimbolo sa walay katapusang kalangitan. Ang yuta nga gisaad sa Dios gihulagway ingong yuta nga nag-agas sa gatas ug dugos, yuta nga puno sa kalipay. Alang kanato nga naluwas, ang yutang saad mao ang walay katapusang gingharian sa langit. Sa wala pa sila makasulod sa Kanaan, nagpuyo sila og 40 ka tuig sa kamingawan. Ug kini may usa ka dapit nga puno sa kalisdanan ug pag-antos. Kining 40 ka tuig sa kamingawan. Sa buhat ug gawa 7 giingon ang pundok sa kamingawan o congregation in the wilderness. Dili nato makita ang pulong sa church sa daang tugon. Atong basahon sa buhat o gawa chapter 7 verse 38. Gawa chapter 7 verse 38. Gawa chapter 7 verse 38 atong basahon. Kini mao kadtong dito sa kapunungan sa kamingawan uban sa manulunda nga nagsulti kaniya sa bukid sa Sinai ug uban sa atong mga ginikanan nga midawat sa mapulong sa kinabuhi aron igahatag kanato. Ang manulunda nga nagsulti kaniya sa bukid sa Sinai. Kini nagtumong sa panahon nga gihatag sa Dios ang balaod sa mga Israelita sa bukid sa Sinai, nga nagtumong sa atong mga katigulangan, sa katawhan sa Israel ug sa mga Hudyo. Siya anaa sa katiguman sa kamingawan. Dinhi ang 40 ka tuig nga kinabuhi sa kamingawan gihulagway nga iglesia sa kamingawan. Sulod sa 40 ka tuig ang mga Israelita nag-antos og daghang mga pag-antos, pagsulay ug kalisdanan. Ang ilang panaw o pagbiyahe sa kamingawan nagsimbolo sa kinabuhi human sa kaluwasan. Sa wala pa mosulod sa walay katapusang langit. Ang kinabuhi sa sulod isip kabahin sa iglesia dili sayon. Ang ilang 40 ka tuig nga panaw o pagbiyahe sa kamingawan nagsimbolo sa kinabuhi sa pagpabilin diha sa iglesia nga midawat sa mapulong sa kinabuhi aron igahatag kanato. Nga midawat sa mapulong sa kinabuhi aron igahatag kanato. Kini nagpasabot kang Moses kinsa miluwas sa mga Israelita gikan sa Ehipto. Kinsa nangulo kanila sa kamingawan ug midala kanila ngadto sa yuta sa Kanaan. Siya anino ni Jesucristo nga nagluwas kanato. Ang ngalan nga Moses konektado sa kaluwasan.
ug ang iyang buluhaton nagulagway sa umaabot nga buluhaton ni Kristo. Busa human giluwas sa Dios ang mga Israelita gikan sa Ehipto unsa man ang iyang gibuhat samtang nagmando siya kanila paingon sa yutang saad sa Kanaan? Gikan sa atong nabasa kaniadto sa Deuteronomy chapter 1 verse 30, si Jehovah ang inyong Dios mao'y magauna kaninyo. Samtang ang Dios nangulo sa mga Israelita pagawas sa Ehipto ngadto sa yuta sa Kanaan, iyang gitultulan sila tubangan sa iyang mga mata. Si Jehovah ang inyong Dios mao'y magauna kaninyo. Ang Dios mismo mao ang nangulo sa nasod sa Israel. Sa dihang naluwas kita wala siya moingon, magkita na lang ta sa langit o gipasagdan ta niya. Dili ingon ani. Hinuon hangtod nga kita makasulod sa langit. Siya uban kanato, nagbantay kanato, naggiya kanato ug nagamping kanato. Mao nga giingon si Jehovah ang inyong Dios maoy magauna kaninyo. Kini giingon sa Deuteronomy chapter 1 verse 31. Dii nakita mo nga si Jehovah nga imong Dios nagdala kanimo. Ingon sa usa ka tawo nga nagdala sa iyang anak nga lalaki sa tanan nga dalan nga sa inyong gilaktan hangtod nga mingdangat kamo niining dapita. Sama sa usa ka amahan nga nahigugma sa iyang anak ug nagpugos kaniya, ang Dios nagmando sa katawhan sa Israel. Ang panaw o pagbiyahe gikan sa Ehipto ngadto sa kamingawan maoy usa ka kinabuhi nga giatiman sa Dios. Usa ka kinabuhi nga gipaluyuhan sa iyang gugma, proteksyon, pag-atiman, pagtabang. Sama ni ana giagak sa Dios ang Israel. Si Jehovah nga imong Dios nagdala kanimo nga nagdala sa iyang anak nga lalaki sa tanan nga dalan sa iyang gilaktan hangtod nga mingdangat kamo niining dapita. Ang Dios nagpadayon sa paggiya kanato. Sa verse 32, bisan pa niinig butanga wala kamo managtuo kang Jehovah nga inyong Dios. Ang mga Israelita nakalimot sa grasya sa Dios nga nagpagawas kanila gikan sa Ehipto. Ug samtang ang Dios naggiya sa mga Israelita ngadto sa yuta sa Kanaan, gibantayan sila sa Dios ug isip amahan iyang gigako sila, apan wala sila motuo niini nga mabutang. Baliktad ang nahitabo. Karon atong hunaw-naon ang mahitungod kanato nga naluwas. Atong hunaw-hunaon kini. Giluwas kita sa Dios pinaagi sa iyang bugtong anak nga namatay sa krus puli kanato. Nag-ula og bililhong dugo ug nagbayad sa atong mga sala. Ang matag usa kanato bililhon sa mga mata sa Dios. Kung ibaligya sa usa ka dato ang tanan niyang kabtangan aron makapalit og usa ka butang, siguradong kini ang labing bililhong butang kaniya. Wala nay mas importante sa Dios kaysa sa iyang bugtong anak. Siya managsama sa Dios. Iyang gipadalang iyang anak sa dagway sa usa ka tawo, ang balaan ug matarong nga tawo namatay sa krus, isip puli sa mga sala sa tibuok kalibutan ug nagluwas kanato pinaagi sa pagpaagas sa dugo. Ang katuyuan sa kaluwasan mao ang pagdala kanato ngadto sa walay katapusang langit. Apan sa dili pa niya kita dad-on didto, adunay church life sa dili pa makaabot sa langit. Ang kinabuhi sa iglesia importante kaayo. Kini usa ka proseso diin kadtong mosulod sa langit nalimpyuhan gikan sa dili takos, naputli o gidalisay ug nabansay sa pagsulod sa gingharian sa Dios. Ang church life importante kaayo. Sama kini sa kinabuhi sa katilingban sa Israel dito sa kamingawan. Apan ang katawhan sa Israel nakalimot sa grasya sa Dios ug wala motuo nga ang Dios ang nangulo ug naggiya kanila. Giunsa kini paghitabo? Ang mga ginikanan nanganak, nagpadako kanila, nagtudlo kanila ug nagatiman kanila sa tibok nilang gugma. Apan ang mga bata makalimot sa kaayo sa ilang mga ginikanan. Ug adunay mga bata nga ingon niini. Kung dili matuman ang ilang gusto, moingon sila, nganong gipanganak pa man ko nimo? O unsay imong gibuhat para nako? Gitubag nilang ilang mga ginikanan.
Wala ko kasabot niini. Ang mga Israelita misupak ug wala motuo sa Dios. Wala sila motuo apan nagbudhi o nagtaksil sila sa Dios. Kanunay silang nagreklamo. Misulay pagani sila sa pagpatay kang Moses, nganong gidala mo man kami dinhi ug gipaantos mo kami sa ingon niini. Mas maayo pa nga mobalik kami sa Ehipto. Unsaon nila pagbalik sa Ehipto? Sa tunga-tunga sa Ehipto ug Israel, diha ang pulang dagat. Gitugutan sila sa Dios sa pagtabok sa pulang dagat. Apan dili na sila makatabok niini pag-usab. Walay usa kanila nga mitabok. Ang tanan nga gusto mobalik sa Ehipto nangamatay. Kini usa ka importante nga leksyon alang kanato. Kadtong naluwas nagpuyo sa pagpasalamat alang sa grasya sa Dios ug sa mahimayaong paglaom sa walay katapusan nga gingharian nga gusto sa Dios nga ihatag kanato. Busa bisan unsa nga kalisdanan o pagsulay ang atong atubangon, kinahanglan tang mosunod ug magkinabuhi sumala sa kabubut-on sa Dios. Ang Dios nag-andam, nagbansay ug nagdisiplina kanato aron mahimong takos sa pagsulod sa himaya. Apan kung wala kita mahibalo niini ug makasinati kita bisan sa gamay nga kalisdanan, moreklamo dayon ta ngadto sa Dios. Nakalimtan nato ang grasya sa kaluwasan kanunay nga dili mosunod ug nangandoy nga makabalik sa kalibutan. Wala gayoy Israelita nga misulay sa pagbalik nga nakabalik. Nangamatay silang tanan didto sa Kamingawan. Kadtong gisulayan sa Kamingawan nga nagplano sa pagbalik sa Ehipto nangamatay. Busang bisan kinsa nga gustong mobalik sa Ehipto namatay. Ug kadtong natawo sa Kamingawan, mao ang bag-ong kaliwatan nga misulod sa yuta sa Kanaan. Kadtong natawo pag-usab pinaagi sa iyang grasya, kadtong napasig-uli pinaagi sa pagtuo, kadtong takos sa pagsulod sa bag-ong langit ug yuta ug kadtong nabansay, sila mao ang dad-on sa Dios ngadto sa iyang gingharian. Ang church life dili simple nga butang. Kini usa ka proseso. Diin ang Dios nagsulay kanato, naglig-on kanato, nagtabang kanato sa pagdaog sa gahom sa sala ug ni Satanas. Ug naghimo kanato nga takos sa pagsulod ngadto sa himaya sa Dios. Sa diha nga ang usa ka naluwas nga tawo makasinati og gamay nga kalisdanan, siya moreklamo dayon ngadto sa Dios, magbasol sa Dios kung anong siya nagantos ug naglisod. Sa 2 Timothy chapter 3 verse 4, mahigugmaon sa mga kalingawan labi kay sa paghigugma sa Dios. Adunay mga tawo nga ingon niini. Bisan pa niining butanga, wala kamo managtuo kang Jehova nga inyong Dios. Kung atong tanawon kini nga bersikulo tingali maghunahunata, giunsa nila kini pagbuhat. Gipagawa sila sa Dios gikan sa Ehipto pinaagi sa gamhanang kamot, gitultulan sila latas sa pulang dagat, ug dito sa Kamingawan gibantayan o gigiyahan. Gusto sa Dios nga ihatag kanila ang yuta sa Kanaan. Kini nga yuta giandam alang kanila apan wala nila kini masabti. Mao nga sa Kamingawan napuno sila sa mga reklamo ug pagsupak. Naningkamot pagani sila nga mobalik sa Ehipto. Tingali ikaw magunahuna, kung ako ang nasa ilang dapit, dili na ko buhaton ang ilang gibuhat. O makahuna-huna ka ni ana. Apan karon ani na usab kita sa Kamingawan. Kita adunay masinupakon nga kasing-kasing og mga reklamo batok sa Dios. Kini usa ka importante kaayo nga butang. Dili lang kini kasaysayan tungod kay ang panaw o ang biyahe sa mga Israelita gikan sa Ehipto ngadto sa yuta sa Kanaan, usa ka pananglitan kung giunsa ta pagluwas ug paggiya sa Dios hangtod nga kita makasulod sa langit. Busa kung makita nato ang ilang masinupakon, angay natong hunahunahon nga posible kini nga mahitabo bisan kanatong mga naluwas. Sa Deuteronomio chapter 1:33 nga nag-una kaninyo sa dalan. Samtang ang mga Israelita mipanaw, ang Dios nangulo kanila.
aron sa pagsusi sa dapit kung asa kamo magapahaluna sa inyong mga balong-balong. Kung kinahanglan nila nga muhunong og mopahulay, aron sa pagsusi sa dapit kung asa kamo magapahaluna sa inyong mga balong-balong. Ug sa gabii, pinaagi sa kalayo. Usa ka haligi nga kalayo naghatag kanila og kahayag sa ilang dalan nga gihatag sa Dios. Usahay kinahanglan silang maglakaw bisan sa gabii. Ug tungod kay tugnaw man sa gabii, ang haligi nga kalayo naghatag og kainit ug nagpugong sa katugnaw. Samtang sa adlaw ang haligi nga panganod modawat sa grabeng kainit sa adlaw ug nagprotekta kanila. Sa diha ngang haligi nga panganod nag-una, ang mga Israelita misunod. Sa diha ngang haligi nga panganod mihunong sila nagpatindog sa ilang mga balong-balong o tolda didto. Ug bisan kini nagpabilin didto sulod sa pipila ka adlaw, usa ka bulan o duha ka bulan, sila nagpabilin niadtong dapita. Apan sa diha nga ang haligi nga panganod mipataas ug mipadayon pag-usab, sila misunod pag-usab. Sa tibok nga panaw o biyahe, ang Dios nagbantay, mitabang ug nagprotekta kanila. Sulod sa 40 ka tuig, tinuod nga gipanguluhan sila sa Dios pinaagi sa haligi sa panganod ug haligi sa kalayo. Kauban nila ang Dios aron protektahan, ampingan ug giyahan sila. Kung ato kining hunahunahon, makita nato kung unsa kadako ang gugma sa Dios sa mga tawo ug kung unsa niya pag-amping o gihatagan og bili ang mga tawo nga iyang giluwas. Ang Biblia nag-ingon nga ang kalag sa tawo bililhon sa panan-aw sa Dios. Sa Isaías 49:5, kay ako dungganan sa mga mata ni Jehova. Ngano nga kita bililhon o dungganon sa iyang panan-aw? Tungod kay gihatag sa Dios ang iyang bugto nga anak aron mamatay alang kanato. Iyang giula ang iyang bililhong dugo isip bayad aron kita maluwas. Ingon ni ana ka bililhon kita kaniya. May bukal na lunas sa kasalanan, magpalinis ka na sa dugo. Naay himno nga sama niini. Tungod kay gipalit ta niya pinaagi sa dugo ug kamatayon sa iyang anak, dili niya kita biyaan. Siya nagprotekta, nag-amping ug naggiya kanato. Apan ang Dios wala lamang naghatag kanato og grasya, gugma ug tabang, adunay mga higayon nga siya motugot kanato nga makasinati og pag-antos, mga pagsulay ug mga hagit isip kabahin sa pagbansay alang sa atong kusog ug kalig-on. Apan ang mga Israelita wala makasabot niini sa hingpit. Sa Salmo awit chapter 119 verse 105, ang imong pulong maoy lamparahan sa akong matiil ug kahayag sa akong alagianan. Human kita maluwas sa Dios samtang nagpadulong ta sa gingharian sa langit, ang balang espiritu ana kanunay kanato ug naggiya kanato pinaagi sa pulong sa Dios. Kung gabi na ug walay kahayag, dili nato makita ang dalan nga walay suga. Sa samang paagi ang pulong sa Ginoo nagsilbing suga sa atong mga tiil ug kahayag sa atong mga dalan. Pinaagi sa iyang pulong, iyang gitudlo ang dalan nga angay natong pagalaktan ug lig-unon ang atong mga pagtuo. Hangtod sa adlaw nga kita mosulod sa gingharian sa Dios. Ang Dios nagprotekta ug padayon sa paggiya kanato. Karon atong tanawon ang Exodo chapter 29 verse 45 kutob 46. Exodo chapter 29 verse 45 to 46. Exodo 29 45 to 46. Ug magapuyo ako sa taliwala sa mga anak sa Israel ug mamahimo ako nga ilang Dios ug managpakaila sila nga ako mao si Jehova
nga ilang Dios ug nagakuha kanila gikan sa yuta sa Ehipto aron magapuyo ako sa taliwala nila. Ako si Jehovah nga ilang Dios. Samtang gidala sa Dios ang katawhan sa Israel gikan sa Ehipto ngadto sa kamingawan, misulti siya pinaagi kang Moses ug miingon, ug managpakaila sila nga ako mao si Jehovah nga ilang Dios nga nagkuha kanila gikan sa yuta sa Ehipto aron magapuyo ako sa taliwala nila. Ako si Jehovah nga ilang Dios. Ang tumo ngano gipagawas sa Dios ang nasod sa Israel gikan sa Ehipto mao nga ang Dios mismo magapuyo sa ilang taliwala. Unsaon nato pagsabot niini? Giluwas sila sa Dios aron makapuyo siya uban kanila. Mao kini ang katuyuan sa ilang kaluwasan. Sa Mateo chapter 1 verse 21 ang anghel mingon kang Jose o pagatawagon mo ang iyang ngalan Jesus. Samtang nabalaka siya kung unsay buhaton sa pagmabdos ni Maria nga iyang pangasawon kang Maria nga imong pangasawon kay ang gipanamko niya iya sa Espiritu Santo ug siya mag-anak ug usa ka anak ka lalaki o pagatawagon mo ang iyang ngalan Jesus kay siya magaluwas sa iyang lungsod gikan sa ilang mga sala. Ang ngalan nga Jesus nagpasabot nga manluluwas. Si Jesus mao ang kaluwasan ug sa Mateo chapter 1 verse 23 ug pagkatawag nilang iyang ngalan Emmanuel nga nagkahulugang ang Dios uban kanato. Emmanuel nagpasabot nga ang Dios uban kanato. God is with us, ang Dios uban kanato. Sa ato pa, kita giluwas sa Dios aron siya mismo makauban nato. Dili ba kini talagsaon? Dili ta moingon na luwas na ka busa magkita na lang ta sa langit. Paningkamot ha? Gikan sa adlaw nga kita naluwas hangtod sa adlaw nga kita mosulod sa langit ang Dios uban kanato. Siya nakig-away alang kanato, nagprotekta kanato, naggiya kanato ug nagtabang kanato. Dili ba kana talagsaon? Ang Dios uban kanato. Si Jesus mao ang atong kaluwasan. Ug ang katuyuan sa iyang kaluwasan mao nga ang Dios maguban kanato. Apan kinahanglan natong tuuhan kini nga kamatuoran. Kinahanglan kitang mutuo nga kita naluwas pinaagi sa grasya. Ang grasya ni Hesukristo nagpasaylo sa atong mga sala, nagluwas kanato, naghimo kanato nga mga anak sa Dios ug naghatag kanato sa paglaom nga makasulod sa walay katapusang langit. Dili ba kini atong gituuhan? Uban sa pagtuo kita kinahanglan usab nga mutuo nga ang Dios uban kanato. Mutuo ka ba niini? Mutuo ba gayud ka niini? O usahay mutuo ka niini ug usahay dili. Ang mga saad sa Dios dili gayud mausab. Busa kinahanglan kitang mutuo sumala sa iyang pulong. Kung ang Dios nagingon niini, kinahanglang dawaton lang nato kini ug moingon, salamat Ginoo. Oo, Ginoo. O kita kinahanglan nga mosunod uban sa pagtuo. Usahay, kung ang mga pagsulay o kalisdanan mo abot sa atong kinabuhi, kita maghunaw-na, hain ba ang Dios? Kung ang Dios uban kanako, nganong aduna man ko'y niini nga problema o kalisdanan? Apan dili ingon ni ana. Ang mga Israelita uban sa Dios dito sa kamingawan, apan nakasinati gihapon sila og daghang kalisdanan ug pagsulay. Nagpasabot ba kana nga wala sila'y Dios uban kanila? Ang Dios naa didto, ang Dios kanunay nga naguban kanila. Dili lamang ang Dios nagluwas kanato gikan sa gahom sa sala ug kamatayon. Apan sa tibok natong kinabuhi dinhi sa yuta siya nagpabilin uban kanato, nagprotekta, nagatiman ug naggiya kanato. Sa 2 Timothy 4:18, si Pablo miingon ang Ginoo magagawas kanako gikan sa tanan nga daotang buhat ug magaluwas kanako ngadto sa iyang gingharian. Kini nagpasabot nga bisag unsa pa ang kalisdanan o pagsulay nga atong maagian ang Dios mag-amping ug magprotekta kanato. Si Apostol Pablo mismo nakaagi og daghang pag-antos. Human siya maluwas, nagpadayon siya sa pagsangyaw sa ebanghelyo hangtod nga nakaabot siya sa Roma. Ug sa katapusan, siya gipunggutan tungod sa iyang pagtuo.
Ang mga historians nag-ingon nga siya napriso sa usa ka ngitngit nga ilalom sa yuta nga prisuhan sa Roma. Ug didto siya gidala aron punggutan og ulo ug ang iyang ulo giligid sa yuta. Human siya maluwas ug samtang nagwali sa ebanghelyo kini giingon sa ikaduhang Korinto chapter 11 verse 27 si Pablo miingon sa kabudlay ug kahago sa mga pagtukaw na kadaghan, sa kagutom ug kauhaw, sa mga pagpuasa na kadaghan, sa katugnaw ug sa kahubo ako labi pa, sa mga kabudlay labi pa, sa mga bilangguan labi pa, sa mga hampak labaw nga dili masukod, sa mga kamatayon masabog, sa mga Hudyo nakalima ako nakadawat og kap-atan ka mga hampak gawas sa usa. Nakatulo gipuspusan ako. Ang latigo makapatay og tawo. Nag-anto siya pag-ayo, hubo, gigutom, walay tulog, gigutom o gitugnaw. Kinsa pa ang nag-anto sama kang Pablo? Dili ba ang Dios uban kaniya? Ang Dios nag-uban kaniya. Si Pablo gilatigo o gipriso. Bisan pa sa mga pagbunal ug pagkapriso si Pablo nag-ampo og miawit og mga himno tungod kay siya mituo nga ang Dios nag-uban kaniya. Dili nato hunaw-naon nga ang Dios uban kanato sa matag higayon nga malinawon ang tanan. Angay usab natong hunaw-naon nga ang Dios uban kanato taliwala sa mga pag-antos ug mga pagsulay. Ang Dios adunay katuyuan ngano nga siya naghatag kanato og mga kalisdanan. Kini usa ka proseso sa pagdisiplina, pagputli o paghinlo ug pagpalig-on aron atong mabuntog ang gahom sa sala ug ni Satanas ug mahimong takos sa himaya sa Dios. Tungod kay ang uban wala makasabot niini bisan sa gamayng kalisdanan sila may reklamo. Anong gitugutan sa Dios kining pag-antos ug sila misulay sa pag-ikyas kini dili pagtuo. Sa bisan unsang pag-antos o pagsulay ang pulong sa Dios dili gayud mausab. Mao kini ang kahulugan sa tinuod nga pagtuo. Hangtod nga makasulod ta sa gingharian sa Dios. Gikan sa adlaw nga ang usa ka tawo maluwas hangtod sa adlaw nga siya misulod sa langit, ang Dios anaa uban kaniya bisan taliwala sa mga pag-antos ug mga pagsulay. Ang Dios uban kanato. Atong tanawon ang 1 Corinthians chapter 10. First Corinthians chapter 10 verse 1 to 4. Verse 1 to 4. Akong basahon gikan sa 1 Corinthians chapter 10 verse 1 to 4. Kay dili ako buot mga igsuon nga dili ninyo hibaluan nga ang tanan natong mga ginikanan dito sa ilalom sa panganod ug silang tanan milatas sa taliwala sa dagat. Ug ang tanan kang Moses gibautismohan dito sa panganod ug dito sa dagat. Ug ang tanan nangaon sa maugayod nga kalanon nga espirituhanon. Ug ang tanan nanginom sa maugayod nga ilimnon nga espirituhanon kay nanginom sila gikan sa usa ka bato nga espirituhanon nga nagsunod kanila ug ang bato mao si Kristo. Gipagawas sa Dios ang mga Israelita gikan sa Ehipto ug gipanguluhan sila pinaagi sa panganod ug dagat. Mitabok sila sa pulang dagat ug human niadto ang Dios nagpadayon sa pagprotekta kanila. Ug ang tanan kang Moses gibautismohan dito sa panganod ug didto sa dagat. Ang Dios uban kanila. Ang Dios uban kanila. Ug ang tanan nanginom sa maugayod nga ilimnon nga espirituhanon kay nanginom sila gikan sa usa ka bato nga espirituhanon nga nagsunod kanila ug ang bato mao si Kristo. Unsa may anaa sa kamingawan? Wala, tungod kay dili sila makatanom og mga tanom ni adunay sibsibanan o pastolan. Unsa ilang kanon?
Ang Dios naghatag kanila og mana kada adlaw, kada buntag siya naghatag og mana alang kanila. Ang Dios uban nila, padayon silang giprotektahan sa Dios, ang mana padayong gihatag kanila. Exodus chapter 16 verse 31. Ug kini maingon sa liso sa kulantro. Kada buntag ila kining gitigom, gihulagway usab kini sa Biblia nga maputi ug ang iyang lami ingon sa tinapay nga manipis nga may dugos. Kini lami. Unsang pagkaon ang ganahan sa mga bata? Siyempre, tamis ug lamian. Kay giingon pa, ug ang iyang lami ingon sa tinapay nga manipis nga may dugos. Mahuna-huna nato kung unsa kini kalami. Bisag kauno nila kini kada adlaw, gikapoy sila og misugod sa pagreklamo. Kanunay ra ba nga mana nganong dili tahatagan sa Dios og karne? Gusto namo mukaon og karne. Busa ang Dios nagpadala og mga buntog o pugo ug sila mikaon niini hangtod nga sila nangabusog. O dito sa kamingawan gipakaon sila sa Dios og mana. Sa dihang gusto nila karne, nagpadala ang Dios og mga buntog o pugo. Kumusta ang pag-inom og tubig? Wala sila nagkalot og katabay aron makuha kini gikan sa yuta. Sa dihang gibunala ni Moses ang bato, mibuswak ang tubig ug nanginom sila. Sa pagbiyahe sa Israel sa kamingawan, gihatag sa Dios ang tanan nilang mga panginahanglan pinaagi sa mga gamahanang buhat. Mao nang giingon ug ang tanan nangaon sa mao gayud nga kalan-on nga espirituhanon, kay kana nga pagkaon gikan sa Dios. Ug ang tanan nanginom sa mao gayud nga ilimnon nga espirituhanon, kay nanginom sila gikan sa usa ka bato nga espirituhanon nga nagsunod kanila. Gibunala ni Moses ang bato ug migula ang tubig niini. Ug ang bato mao si Kristo. Kana nga bato usa ka hulagway ni Hesukristo. Sama nga ang bato gibunalan ug ang tubig may buswak, mausab si Kristo gibunalan sa krus. Pinaagi sa iyang dugo, ang atong mga sala gipasaylo, ug pinaagi sa iyang grasya sama sa tubig nga miagas gikan sa bato, siya nagpadayon sa paggiya kanato. Human kita maluwas, ang Dios naghatag nato og duha ka butang. Siya nagpadayon sa paghatag nato sa espirituhanong grasya nga atong gikinahanglan. Ang naluwas nga tawo dili mabuhi sa pan o tubig lamang. Kinahanglan nga magpadayon ta sa pagdawat sa espirituhanong grasya nga dili masabtan sa kalibutan, labi na kadtong wala pa maluwas. Sa John 1:16 kay nga tanan kita nakadawat sa iyang kaupnganan ug sa grasya tungod sa grasya. Ang kaluwasan nadawat sa makausa ug ang Dios nagpadayon sa pagbubo sa iyang grasya. Ang kahupnganan o kahingpitan ni Kristo nganhi sa atong kinabuhi. Kay nga tanan kita nakadawat sa iyang kahupnganan ug sa grasya tungod sa grasya. He gives more and more, always giving more. Abundant in grace, He always gives more. Naay ingon niini nga himno. Ang Dios kanunay naghatag kanato og daghang mga panalangin, mga grasya nga gikan sa atong kasing-kasing, ang kalipay, kusog, kaisog ug kaisog sa kasing-kasing. Kini nga grasya espirituhanon nga mga gasa o regalo gikan sa Dios. Iya usab kitang gihatagan og espirituhanong ilimnon. Kinahanglan kitang makat-on unsaon pagdawat ug pag-inom sa grasya sa Dios. Ang espirituhanong ilimnon nga gihatag kanato, mao ba kini ang tanan nga gihatag sa Dios? Dili. Ang Ginoo naghatag usab og pisikal nga pagkaon. Sa Matthew 6:26, tan-awa ninyo ang mga langgam sa langit, wala sila magapugas bisan magaani, bisan magatigom sa mga dapa, apan ginapakaon sila sa inyong amahan nga langitnon. Dili ba kamo labaw pa kay kanila? Ang mga langgam sa kalangitan wala magpugas ni maghipos og lugas sa mga dapa apan gipakaon sila sa Dios. Ug siya nagaingon kaninyo nga nangaluwas, dili ba kamo labaw pa kay kanila? Ingon ani ang giingon sa Dios sa mga tawo nga naluwas. Mateo 6:28-29, palandungan ninyo ang mga liryo sa kapatagan, unsang ilang pagtubo, wala sila magasingkamot ug wala magakalinyas. Apan nagaingon ako kaninyo nga bisan pa si Salomon sa tibok niyang himaya, wala makabisti sama sa usa niini kanila.
Ingon nga gibistihan sa Dios ang matahom nga mga bulak sa kapatagan, ingon usab gibistihan niya kita sa tanan nga maayong mga butang. Ang Dios naghatag og maayong mga gasa o maayong regalo. Atong ablihan sa Mateo chapter 6 verse 30. Mateo 6:30 hangtod 33. Atong dunganon sa pagbasa ang Mateo chapter 6 verse 30 to 33. Apan kung ang balili sa kapatagan nga karon anaa ug ugma igasugnod sa hudno ginabistihan sa Dios, dili ba siya magabisti og labaw pa kaninyo o kamo mga tawo nga diutay ing pagtuo? Busa dili kamo magkaguol sa pag-ingon unsang atong pagakanon, kung unsang atong pagaimnon, kung unsang atong igabisti. Kay ama hintil nagapangita niining tanang mabutanga, kay inyong amahan nga langitnon nahibalo nga kamo adunay kinahanglan niining tanan. Apan pangitawon sa ninyo ang iyang hidayaan sa Dios ug ang iyang pagkamatarong ug nga tanan kining mabutanga igadugang kaninyo. Basta kini nga mapulong hangtod nga mutuo kaniini. Iampo kini bisan ang mga langgam sa kalangitan giatiman sa Dios. Matthew 6:28 ug nahatungod sa panapton ngano bang nagkaguol kamo palandungan ninyo ang maliryo sa kapatagan unsang ilang pagtubo. Apan nagaingon ako kaninyo nga bisan pa si Salomon sa tibok niyang himaya wala makabisti sama sa usa niini kanila. Kung gibistihan sa Dios ang masagbot sa kapatagan, dili ba kamo labaw pa niyang pabistihan? Mao kini ang pulo nga gipakaon o gibistihan sa Dios kanato. O kamo nga gamay og pagtuo, dili kamo magkaguol sa pag-ingon unsa ang atong pagakanon, kun unsa ang atong pagaimnon, kun unsa ang atong igabisti. Kay ang mga hintil nagapangita niining tanang mga butanga. Kini nagtumong sa mga hintil nga dili luwas. Hunahuna ang usa ka bata nga walay inahan. Kana nga bata mabalaka kada adlaw. Unsa may akong kanon sa pamahaw, paniudto ug panihapon, asa man ko matulog. Apan kung ang usa ka bata adunay mahigugmaong mga ginikanan, mabalaka ba siya ni anang mabutanga? Buhaton sa ginikanan ang tanan ug itagana ang mga panginahanglan. Sama ni ana ang Dios ang magbubuhat sa tibuok universo, mao ang atong amahan. Giunsa man sa Dios paghatag kanato sa atong kinahanglan, siya naghatag kanato sa atong kinahanglan, dili ba siya magabisti og labaw pa kaninyo o kamo mga tawo nga diutay ing pagtuo? Adunay mga tawo nga naluwas na apan wala sila hingpit nga nagsalig sa Dios sa ilang kinabuhi. Busa mingon ang Dios o kamo nga gamay og pagtuo, dili kamo magkaguol sa pag-ingon unsang atong pagakanon, kun unsang atong pagaimnon, kung unsang atong igabisti. Kung giingon nga nahibalaan sa imong amahan, nagpasabot nga ang Dios mohatag. Nahibalaan sa mga ginikanan ang tanan ug kung unsa ang kinahanglan sa ilang anak, pagkaon, sinina, puy-anan. Sa pagkatinuod, mas nahibalo sila niini kaysa sa ilang anak. Busa, sa dihang moingon, kay ang inyong amahan nga langitnon nahibalo nga kamo adunay kinahanglan niining tanan. Kini nagpasabot nga ang Dios mismo ang moatiman kanimo. Apan adunay usa ka kondisyon, dili ihatag sa Dios kining mabutanga nga walay kondisyon. Atong basahon ang verse 33 sa dungan. Apan pangitaon sa ninyo ang gingharian sa Dios ug ang iyang pagkamatarong ug nga tanan kining mabutanga igadugang kaninyo. Kung moingon unahon unsa may ipasabot niini nga mga pulong, ang pulong nga una kinahanglan nga mahimong prioridad sa atong kinabuhi. Kinahanglan mahimong prioridad sa atong kinabuhi. Kini ang unaha imbis nga mag-uol ta kung unsay atong kanon, isulob, unsaon nato pagpuyo, unsaon pagkuha og daghang kwarta, una natong hunahunahon ang Dios, ang iyang kabubuton ug ang iyang himaya isip pangunang prioridad. Ingon ani ang pangunahuna og ginabuhi sa usa ka Kristohanon. Apan pangitawon sa ninyo ang gingharian sa Dios ug ang iyang pagkamatarong, iyang gingharian. Mao ang pagbuhat sa pagsangyaw sa ebanghelyo. Ang labing dako nga buhat sa Dios mao ang pagsakripisyo sa iyang bugtong anak aron pagpasaylo sa atong mga sala,
Pinaagi sa iyang dugo ug pinaagi sa pagsangya sa ebanghelyo iyang giluwas ang kalag nga mga tunta sa impyerno. Sa Lucas 15:7 nga sa maong pagkaagi adunay kalipay sa langit tungod sa usa ka makasala nga maghinulsol, labaw pa sa kasiyaman ug siyam nga mga mataro nga walay kinahanglan sa paghinulsol. Ang butang nga labing makapalipay sa Dios mao ang makasasala nga naluwas, ug siya nagpadayon sa pagbuhat niini nga buhat hangtod karon. Apan pangitaon sa ninyo ang gingharian sa Dios ug ang iyang pagkamatarong, iyang gingharian. Ang gingharian sa Dios mulapad kung ang ebanghelyo isangyaw ug ang tawo maluwas. Ang usa ka nasod adunay tulo o nag-unang elemento. Kini mao ang soberanya, teritoryo ug ang lungsuranon. Ang soberanya sa gingharian sa langit mao ang Dios. Ang teritoryo mao ang walay katapusang bag-ong langit ug bag-ong yuta. Ang gibuhat karon sa Dios mao ang pagtigom sa mga lungsuranon nga makasulod sa gingharian sa langit. Sa diha nga ang mga tawo maluwas, sila mahimong mga lumulupyo sa gingharian sa Dios ug sila motubo. Ang teritoryo nga gikuha sa Yawa na balik sa Dios niining paagiha ang teritoryo sa Dios molapad. Ang sugo nga pangitaa pag-unang iyang gingharian nagpasabot sa pagsangyaw sa ebanghelyo aron daghang kalag ang maluwas. Kini mao ang pagpalapad sa gingharian sa Dios, kini mao ang buhat sa pagsangyaw sa ebanghelyo. Ang pagsangyaw ba alang lamang sa mga pastor o evangelist o mga missionary? Isip ordinaryo nga bala ang mga magtotoo unsa man nato sa pagsangyaw. Palihog ayaw paghuna-una nga ingon niini. Kung atong tan-awon ang libro sa mga buhat, ang matinun-an ra ba ang nagsangyaw? Sa dihang nagtigom sila sa Jerusalem, miabot ang dakong paglutos ug nakatag sila. Ug nga tanan nagkatibulaag sa mga yuta sa Judea ug sa mga Samaria. Sa modernong termino, ang tanang ordinaryo nga balaan nakatag. Wala sila mitakas kay nahadlok sila nga patyon sa mga Hudyo. Gisugo niya sila ug iwali ninyo ang maayong balita tungod kay sila nagtigom lang sa Jerusalem. Gikatag sila sa Dios. Nahibalaan ba ninyo nga ang matag naluwas nga tawo kay usa ka evangelist nga nagsangyaw sa ebanghelyo? Adunay nangutana, unsay imong trabaho? Ug siya mitubag, ako usa ka evangelist. Nagtrabaho ko sa pabrika sa sapatos aron makakwarta alang sa evangelism. Nabasa ra nako ni sa usa ka libro. Dili ba kini katingalahan? Nagtrabaho ko aron makakwarta para sa evangelism. Kung ikaw anaa sa negosyo, nagtrabaho sa usa ka kumpanya o bisan unsa nga trabaho, kini usa lamang kapaagi ang unang tumong mao ang pagsangyaw sa ebanghelyo. Sa Ecclesiastes chapter 1 verse 1 kini nag-ingon anak ni David hari sa Jerusalem. Sakto ba? Wala diri nag-ingon nga ngalan ni Solomon. Sama sa inyong nahibal-an, gisakop ni David ang tanang duol nga mga nasod ug nagtukod og nahiusang gingharian. Busa si David nahimong labing dakong hari sa Israel, sakto ba? Ang bandila sa Israel adunay duha ka nagsapaw-sapaw nga triangle. Unsa ni kini mao ang Star of David. Si David ang ikadawang hari sa Israel, ang labing dako nga hari. Ug si David maoy hulagway ni Hesukristo, ang hari sa mga hari. Anak siya ni David, hari sa Jerusalem. Siya ang labing dako sa iyang panahon. Imbis nga Solomon ang naisulat kay ang magwawali. Si Solomon ang anak ni David miingon, ako mao ang magwawali. Niini usa ka verse sa Ecclesiastes chapter 1 verse 2, ang pulong nga walay pulos gibalik sa 5 ka beses. Ang uban nag-ingon nga sa dihang imong basahon ang basahon sa Ecclesiastes hangtod sa chapter 12, ang pulo nga walay pulos gibalik og kapin sa 30 ka beses. Kini nag-ingon nga ang tanang butanga anaa sa kalibutan walay pulos. Samtang naghisgot sa walay pulos, si Solomon nagtawag sa iyang kaugalingon nga usa ka magwawali sa makapito. Busa unsa man kita, bisan unsa pa man ang atong trabaho, ang atong tumong maong pagsangyaw sa ebanghelyo. Ang tinuod nato nga tumong mao ang pagsangyaw sa ebanghelyo. Bisan kung kita usa ka sikat nga negosyante o adunay gahom o pagbuhat sa usa ka butanga espesyal niining kalibutan, dili kana ang atong tumong. Bisan unsa pa ang atong mga trabaho, kana lamang usa ka paagi. Ug ang tinuod nga katuyuan mao ang pagsangyaw sa ebanghelyo.
Kita mao ang mga magsasangyaw sa ebanghelyo. Busa ang iyang gingharian mao ang pagsangyaw sa ebanghelyo ug ang pagpangita pag-unas sa iyang gingharian mao ang pag-evangelize. Kung moingon pod ug ang iyang pagkamatarong nagpasabot kini sa pagsangyaw sa ebanghelyo ngadto sa uban nga wala pa maluwas. Samtang sa sulod, ang mga tawo nga nagkahiusa, naghigugmaay sa usag usa ug nagbuhat sa kabubut-on sa Dios. Ang pagpuyo nga uban ang kabubut-on sa Dios mao ang pagtuman sa iyang pagkamatarong. Gisangyaw nato ang ebanghelyo sa gawas ug sa sulod kay nanginabuhi kita sa pagkamatarong. Sumala sa pagsunod sa kabubut-on sa Dios kung atong gisunod ang iyang gingharian ug ang iyang pagkamatarong. Ug kini ang atong prayoridad kining mga butanga igadugang kanato. Ang tanang butang. Ang Dios nagatuman sa iyang mga pulong sama sa iyang gisaad. Tungod sa atong kakulang sa pagtuo, kita naghunaw-na nga ang atong kaugalingong mga paagi mas maayo pa kaysa sa pulong sa Dios. Wala kita mosalig sa saad. Busa kita nagkinabuhi sa atong kaugalingong mga nahuna ug mga paagi. Ug sa matag higayon nga kini moabot sa atong mga nahuna, kita anha lang maghunaw-na sa pagsangyaw sa ebanghelyo alang sa Dios. Imbis nga maghunaw-na kung unsaon sa pagkinabuhi sumala sa kabubuton sa Dios, kita nabalaka mahitungod sa pagkaon, nindot nga kinabuhi, ug sa unsa nga paagi padaghanon ang atong kwarta ug manginabuhi sa haruhay nga kinabuhi. Gingon sa Proverbs 37:8, duruha ka mabutang nga akong gipangayo kanimo, ayaw pag imakuli sila kanako sa dili pa ko mamatay, palayo gikan kanako ang kabakakan ug mga bakak. Nag-ingon dinhi ang bakak, palihog ipalayo kanako ang kabakakan. Mga igsuon, kung dili kita magbantay, mahimo usab kitang mga bakakon. Matahom ang matag liriko sa atong himnal. Atong naon sa matag gigayon nga kita mokanta sa mga himno, kini kinahanglan nga konektado sa atong mga kasing-kasing. Nag-awit ta sa More Love to Thee o Christ More Love to Thee. Apan ang atong kasing-kasing anay mga butang nga mas gigugma nato kaysa Ginoo. Kini usa ka bakak kung mao kana. Sa Salmo 33:1 kini nag-ingon kay sa mga matul-id matahom ang pagdayig. Mikanta ta og matinud-anon nga pagdayig. Kay kumikanta ka sa himno nga dili tinuod sa imong kasing-kasing, ang imong mga pagdayig mahimong bakak. Ang Dios naminaw sa atong mga kinasing-kasing nga pag-ampo. Bisan pa niana, kita nag-ampo og maayo sa mga pulong apan dili gikan sa atong mga kasing-kasing. Kini usab ka bakak. Ang Dios mahimong maingon hunong, gihigugma mo ba ako gayud labaw pa? Gihigugma nimo ang kalibutan, ang imong kaugalingon, ang imong salapi, ug ang imong kalipayan. Ang gugma niini nga kalibutan miawas sa imong tutunlan. Kung dili kita magbantay, ang atong pagkanta sa mga himno mahimong bakak ug bisan ang atong mga pag-ampo mahimong bakak. Magmatinuoron kita tubangan sa Dios. Kita gisultihan pangita pag-unang iyang gingharian ug ang iyang pagkamatarong. Kung ato kining buhaton iyang idugang kining tanan nga mabutang isip bonus. Kung atong unahon ang gingharian sa Dios, ang pagsangyaw sa ebanghelyo ug ang pagkinabuhi sumala sa kabubuton sa Dios, ang Dios molihok ug mohatag sa tanan nato nga panginahanglan. Dili ko sigurado kung unsa nga porsyento ang akong gisaligan apan nagtuo ko. Busa sa mata sa Dios, dili ko usa ka gatos porsyento nga masinugtanon apan naningkamot ko nga mas duol sa iyang pulong. Nasinati gid nako ang pagpuno sa Dios kanako. Kini usa ka misteryo. Kadto lamang nakasinati niini ang nahibalo. Dili nimo kini masabtan pinaagi lamang sa pagpaminaw niini, kinahanglan nimo kini nga masinati aron masabtan kini. Ang kondisyon alang sa Dios nga idugang kining tanan nga mabutang mao ang pulong apan. Apan pangitaa pag-unang iyang gingharian ug ang iyang pagkamatarong ug kung buhaton nimo kini. Kay kung dili,
kini walay kahulugan, mao nga kanunay natong basahon diya sa Biblia ang pulo nga kung buhaton nimo. Sa Exodo chapter 20 verse 12, tahuron mo ang imong amahan ug ang imong inahan kun kini imong buhaton aron maghataas ang imong mga adlaw sa yuta nga ginahatag kanimo ni Jehova nga imong Dios. Maong anaay kun. Sa Deuteronomy chapter 29 verse 9, busa pagabantayan ninyo ang mga pulong niini nga tugon ug buhaton ninyo sila kung buhaton kini nimo aron mouswag kamo sa tanan nga pagabuhaton ninyo kung buhaton nimo. Kun dili kini walay pulos. Gihatagan sila sa Dios og mana kada adlaw apan kinahanglan nilang buhaton ang buluhaton sa pagpunit ug pagtigom niini, dili ba? Kung dili nila kini tigomon dayon ug ang adlaw mosaka kini mahilis ug mawala. Ingon usab niini ang mga buntog o pugo, kinahanglan nga magawas usab sila ug maghipol sa mga buntog o pugo. Ang Dios naghatag kanato apan pananglitan kung kita maglingkod lang ilalom sa usa ka punuan sa kaymito nga magbuka sa baba ug maghulat sa bunga nga mahulog, kini mahimong mahulog. Apan kini moigo lamang kanato sa atong agtang. Kinahanglan natong buhaton ang atong mga responsibilidad sa pagbuhat niini. Sa ikaduhang Thessalonica chapter 3 verse 10, kung kinsa ang dili buot magbuhat, dili usab siya makakaon. Kung adunay dili buot mo trabaho ug tapulan, dapat silang magutom hangtod sa mamatay. Ayaw sila paghatagi og pagkaon, mao kini ang gipasabot sa bersikulo. Magkugi ta sa pagtrabaho. Kinahanglan aduna tay gibuhat ug sa matag higayon nga buhaton nato ang atong buluhaton, atong pangitaon pag-una, ang iyang gingharian ug ang iyang pagkamatarong, ug ang tanang ubang mabutang ihatag usab. Pamalundungon nato kining mga pulonga gikan sa atong kasinatian. Nagbuhat ba gayud ang Dios sa akong kinabuhi? O nagkinabuhi lang ako sa akong kaugalingong paagi uban sa akong kaugalingon nga paglahutay ug kadasig? Kinahanglan natong susihon kini, busa sulayi kini. Kung atong unahon ang kabubuton sa Dios, dili niya kita biyaan ni tugutan nga gutumon. Wala kita niya gibiyaan. Ang Dios lamang ang adunay gahom sa paghimo nga magpaadunahan o magpakabos. Sa kawikaan, kini nag-ingon nga ang Ginoo naghimo sa kabus ug nagpadato. Nasulat usab kini sa unang Samuel chapter 2 verse 7. Usahay ang Dios naghatag kanato og bahandi apan usahay iya kining kuhaon. Siya nagtan-aw sa atong pagkinabuhi. Kung kita kabus, kita kontento na ba sa Ginoo isip atong suporta? O kung kita gipanalanginan sa bahandi, gigamit ba nato kini alang sa atong kaugalingong kaayuhan o alang sa kahimayaan sa Dios? Adunay usa ka panultihon. Ang salapi nagsulay sa tinuod nga kinaiya sa usa ka tawo. Kung gusto nimo mahibal-an kung diin nakatutok ang mga mithi o paghatag sa bili o katuyuan sa kinabuhi sa usa ka tawo, dali lang kining sulayan. Hatagi lang sila og daghang kwarta. Kini sama sa pagdaog sa loto ug pag-ingon, gastoa kini kung gusto nimo. Ug hatagi sila og usa ka bilyon o usa ka gatos ka milyon. Unya hilom nga tan-awa kung giunsa nila kini pagasto. Diha nimo makita ang usa ka gatos ka porsyento nga katuyuan ug bili sa ilang kinabuhi. Unsay inyong nahuna? Sa diha nga sila kalit nga adunay daghan nga salapi sila moingon, wow, ang akong kapalaran hingpit nga nausab. Unya, ang una nilang buhaton mao ang pagpalit sa labing maayong balay. Sunod, ilisan nilang ilang sakyanan sa labing maayo. Bisan ang mga gamit sa balay sama sa refrigerator, gilisan. Ang daotang mga butang sa uban, bisan ang ilang mga asawa, gipulihan. Ingon nila, normal kini nga buhaton sa mga Amerikano. Busa, kung makadaog sila sa loto, madaot ang ilang kinabuhi.
Unya mohunong sila sa pagtrabaho, nganong mo trabaho pa man sila nga aduna naman sila'y kwarta, ug didto sila madaot. Kung ang tawo dili kabalo mo gamit sa kwarta, malunod siya og mamatay. Nagpakita lang kini nga walay kahulugan ang ilang gihatagan og bili. Kung doon natay kwarta, angay kitang maghunahuna pag-ayo. Unsaon nako paggamit kini nga kwarta sa labing importante nga paagi? Alang sa Ginoo, alang sa evangelism, unsaon nako paggamit kini sa labing importante nga paagi? Ang maayong mogamit sa kwarta sa pinakaimportante nga paagi mao ang may klaro nga katuyuan sa paghatag og bilis sa kinabuhi. Sigurado kini mao nga ang kwarta magsulay sa kinaiya sa usa ka tawo. Makita nato kini sa paagi sa paggasto sa usa ka tawo. Kung ang usa ka tawo kung naa siya gamay nga kwarta, dali ra siyang mogasto. Makaingon ka, dili ka na husto. Wala ba siya kabalo kung unsa kalisod ang pagpangita bisan usa ka sentimo tungod kay ang kwarta dali nga makuha gisayangan lang? Pero para nato ang kwarta nga atong gihaguan, gipasingutan, importante kaayo, sakto ba? Ug kinahanglan natong gamiton kini sa labing importante nga paagi. Kinahanglan natong ilhon ang bili niini. Nagtuwa ko nga ang atong mga kaigsuonan nakahibalo kung unsay saktong paagi sa paggamit sa ilang mga kabtangan ug bahandi sa pinakaimportanteng paagi. Sa miaging tuig naghimo ta sa buluhaton sa World Missions. Kay balo ba mo nga ang office sa World Missions naa sa Seoul Central Church? Ug adunay mga igsuon nga nag-manage dito sa buluhaton sa office. Sa miaging tuig pinaagi sa headquarters office 17 ka bilyon nga won ang gipadala alang sa World Missions. Sa pagkatinuod labaw pa ni ana ang gihatag. Apan gipugos ba mo sa paghatag og mga offerings? Wala. Sa usa ka tuig gipahibalo lamang sa pipila ka mga higayon. Magmatinud-anon ta sa ikapulo palihog pag-apil sa mga offering alang sa World Missions. Panagsara i-announce. Gawas pa, bisan sa panahon sa sermon o announcement, dili na ta magbalik-balik paghisgot sa offering. Kung mao dili ba sila mohatag sa pagkatinuod, mas daghan ang ilang gihatag. Bisag wala sila sultihi, sila naghatag nga matinud-anon. Wala nay kalisod sa World Mission. Sa pagkakaron, ang ebanghelyo gisangyaw sa 82 ka nasod. Karon ang Seoul Central Church ang responsable sa mga misyon sa daghang nasod. Lakip ang mga kabus nga lugar sama sa Africa ug Russia. May tungod sa World Missions, pasaylo ako apan akong hisgutan nga bisan ang Amerika dili pa kaayo motabang. Mausab ni ana ang Japan ug Europe. Gihimo kini nga puro pinaagi sa mga Korean churches. Ug gihimo nato ni nga walay daghang kalisod giunsa tungod kay ang atong mga kaigsuonan sa iglesia mitubo pag-ayo. Nahibalaan ba ninyo kini? Kung imong giusa ang mabata, ang ilang buhaton mao lamang ang mag-away ug walay mahitabo. Sa karaan nga mga adlaw sa atong iglesia sa diha nga ang atong hugot nga pagtuo dili pahamtong sa matag higayon nga kita magtigom adunay kusog nga matingog ang matag usa mosulti sa iyang kaugalingong opinyon sa diha nga adunay kinahanglang buhaton ang atong mga kasing-kasing kulbaan. Naghuna-una kung unsa ang kasamok ang mahimong mahitabo. Apan karon wala na, malinawon na kayo. Karon kung adunay kinahanglan nga buhaton ang tanan maghimo nga dali o hapsay ingon ni ana ang pagtubo sa atong pagtuo ug unsa ang labing importante nga buluhaton nga kinahanglan natong buhaton kini ang world mission sa 82 ka mga nasod adunay labaw pa sa 1,100 ka mga iglesia sa tibuok kalibutan. Syempre, daghan pang mga mission organizations nga gabuhat og world missions gawas nato. Pero bisan tan-awon nimo ang uban, wala ko'y laing grupo nga ingon nato kaaktibo. Natural kini nga mahitabo, kini mahitabo sa kinabubuton nga naman tungod kay ang iglesia mitubo pagayo. Dili tungod kay adunay usa nga nag-ingon buhata kini, buhata kana. Apan tungod kay mao kini ang kinahanglan buhaton isip usa ka Kristohanon. Busa voluntary nga buhaton nato kini. Kita voluntary nga mulihok. Mapasalamaton kayo ko. Tungod kay nahibala nato kung unsa ang katuyuan sa kinabuhi sa usa ka Kristohanon, kung unsang labing hinungdanon nga unahon Matthew 6:33 apan pangitaon sa ninyo ang gingharian sa Dios ug ang iyang pagkamatarong.
Human nga mabuhat ang iyang gingharian ug ang iyang pagkamatarong ang ebanghelyo sa gingharian ikawali, ang kabubuton sa Dios matuman, ug ang Dios usab magatiman sa atong pisikal nga kinabuhi isip mga Kristohanon nga nagbuhat niining buluhaton, ug maghatag usab kanato og espirituhanong pagkaon. Ug ang Dios maghatag sa tanan nga uban pa nga kinahanglan kung buhaton lang nato kung unsang sakto. Nagtuo ka ba nga ang Dios naghatag sa tanan natong kinahanglan? Aduna ko'y gamay nga tangke sa isda sa balay. Dagko kini kaniadto. Apan karon gamay na lang, nagbuhi kami og gamay nga isda nga gitawag og gapis. Apan karon midaghan na sila. Kada adlaw ko naghatag kanila og pagkaon. Kung pasigaon ko ang suga aron pakanon sila, silang tanan magpundok og magtapok. Naghatag ko og pagkaon aron makakaon silang tanan, lakip ang gagmay nga baby fish. Ang uban kanila bag-ong natawo sama sa gidak-on sa balas apan maayo kay sila molangoy. Kini kay katingalahan. Kausara ko naghatag kanila og pagkaon sa usa ka adlaw apan ko kung sa akong hunahuna dili niigo magdugang ko gamay sa hapon. Mao nga kanunay nako silang gipakaon ug unya usahay naghatag ko og oxygen ug limpyuhan usab kini. Nahibalaan ba kini sa isda? Kung tugnaw, gipainit ko gamay ang tubig. Kung init, gipabugnaw ko kini. Giatiman ko sila o gisabot sila pag-ayo. Apan nahibalaan ba nila kana? Bisan makausa, wala sila makaingon diri kanako nga salamat. Sa akong paghunaw na niini, akong naamgohan nga ang Dios naghatag kanato sa iyang grasya. Apan tungod kay wala kita makaamgo nga ang tanan gikan sa Dios, kita walay dakong kasing-kasing nga magpasalamat kaniya. Apan ang Dios nagatiman kanato nga mas mainampingon. Ang Dios nagatiman kanato sa Mateo 10:30 apan bisan pa ang mabuhok sa inyong ulo naisip nga tanan. Ang Dios maingon nga iyang giihap kung pila ka buhok ang naa kanato. Sa Salmo o Awit 147:4 giingon iyang ginaisip ang gidaghanon sa mga bituon. Sa imong hunahuna wala ba mahibalo ang Dios kung pila ka bituon ang iyang gilalang? Iyang giihap silang tanan. Nahibal-an niya kung pila ang atong buhok. Bisan ako dili gani maihap ang mga buhok sa akong mapilok. Wala ba gayo gihimo ang Dios nga iyang giihap ang buhok sa atong mga ulo? Unsa ang pasabot niini nga bersikulo? Kini nagpasabot nga mas nasayod ang Dios sa akong kahimtang kaysa kanako. Sama sa giingon sa himno, I know whom I have believed, and I'm persuaded that He is able to keep what I have committed unto Him against that day. Mituo ko og misalig, kay mas nasayod ang Ginoo sa akong sitwasyon kaysa sa akong kaugalingon. Apan adunay usa ka kondisyon, apan pangitaa pag-una ang iyang gingharian ug ang iyang pagkamatarong pagtuman sumala sa pulong sa Dios. Ug kining tanang mga butanga igadugang kaninyo, kay kung dili kini walay pulos. Sa matinumanon nga tawo ang Dios naghatag sa tanang maayong butang. Kung kita magpuyo sumala sa kabubuton sa Dios ug motuman, kita makadawat gayud og dagkong mga panalangin. Kay kung dili, bisan ang naluwas nga mga Kristohanon magantos. Kung kita mosulay sa pagkinabuhi sa atong kaugaling paagi, usahay kuhaon sa Dios ang tanan nato nga mga kabtangan. Ug ang Dios moingon, kung mao, paningkamuti ang pagkinabuhi sumala sa imong gusto. Adunay tinuod nga pananglitan. Dili na ako ma-mention ang iyang ngalan. Apan siya nagtrabaho pag-ayo ug nakaginansya. Siya nahimong adunahan. Apan atubangan sa Dios siya nahimong kuripot, wala siya pagtagad sa pagsangyaw sa ebanghelyo ug sama sa gipaabot siya hingpit nga nalaglag. Bisan ang iyang balay nawala, wala ko kay balo kung nahibalaan ba sa igsuon nga kini kamatuoran o dili. Kung ang usa ka tawo dili makasabot sa disiplina sa Dios bisan ang anaa kaniya kuhaon gikan kaniya, nasabtan ba ninyo? Ang Dios mao ang naghimo nga adunahan ug siya ang naghimo nga kabos. Busa kinahanglang maglaom ta sa Dios nga naghatag sa tanang butang nga madagayaon.
Atong tanawon ang Roma 8:32. Roma 8:32. Roma chapter 8 verse 32. Basahon nato kini sa dungan. Roma chapter 8 verse 32. Siya nga wala magpagawas sa iyang kaugalingon nga anak kun dili nagatugyan siya alang kanato nga tanan nganuman nga dili usab niya ihatag kanato sa walay bayad ang tanang mga butang. Ang Dios wala magpagawas sa iyang kaugalingong anak kun dili nagtugyan kaniya alang kanatong tanan bisan ngadto sa kamatayon. Pagkadako niini nga gugma o grasya, ang walay bayad nga paghatag nagpasabot og grasya. Kung wala niya kaluy iyang anak kun dili gitugyan siya ngadto sa kamatayon, aduna bay bisan unsa nga dili niya ihatag sa ato pa, siguradong ihatag niya. Unya nganong dili man kamo tuo sa saad sa Dios? Kung kita maningkamot gayud sa pagpahimuot o pagpalipay sa Dios, kini mapuslanon gayud. Apan kung dili nato hunahunahon ang pagkinabuhi sumala sa kabubuton sa Dios, ug magkinabuhi noon sumala sa atong kaugalingong kabubuton, kita sigurado nga magantos. Kita sigurado nga magantos. Kung ang usa ka tawo nga naluwas wala man kinabuhi sumala sa kabubuton sa Dios apan maningkamot sa pagkinabuhi sa iyang kaugalingong paagi, usahay ang Dios magdisiplina niya pinaagi sa bunal ug kini mahimong usa ka dako nga problema. Dili ka naangay nga mahitabo. Busa sa atong Kristohanong kinabuhi kinahanglan natong masabtan nga ang Dios uban kanato ug ang pagkinabuhi diha sa Ginoo nagpasabot nga usa uban kaniya. Sa dihang ang magtiayon magminyo sila mahimong usa sa gugma, nag-ambit sila sa pag-antos, kapalaran ug responsable sa usag usa. Sa samang paagi kung kita maluwas, kita mahimong usa uban sa Ginoo. Naginabuhi kita sumala sa kabubuton sa Ginoo. Ug ang Ginoo ang responsable kanatong tanan. Mao kana ang pagkinabuhi diha sa Ginoo. Ang title sa sermon nga ang kinabuhi nga nagpabilin diha sa Ginoo wala gihatag nga walay rason. Nahiusa sa Ginoo, nakigbahin sa kapalaran uban kaniya. Kung magkinabuhi ta sumala sa kabubuton sa Ginoo, siya ang responsable sa tanan nga anian nato. Kung makapahimo ta sa Ginoo, kung magkinabuhi ta sumala sa kabubuton sa Dios, ang Dios miingon nga siya dili maghikaw sa bisan unsa nga maayong butang gikan nato kun dili ihatag kini nato. Kung atong masabtan ang kinabuhi nga anaa sa Ginoo ug magkinabuhi sumala sa iyahang pulong, ang atong kasing-kasing kanunay nga mapuno sa kalipay ug pasalamat. Ug sa atong kinabuhi kinahanglan natong masinati ang kamatuoran nga ang Dios uban nato. Dili siya usa ka Dios nga atoa sa layo, kundi dili usa ka Dios nga ana kanunay uban nato nga bisan gani sa pag-ihap sa atong buhok sa atong ulo nahibalo sa tanan dapat motuo ta nga ang Dios maong nagbantay ug nagprotekta kanato. Ug kung kita molihok lamang sumala sa kabubuton sa Dios, siya ang responsable sa tanan nga aniya kanato. Kana mao ang pagkinabuhi diha sa Ginoo. Karon samtang naghatag ako sa mensahe, daghang oras ang milabay. Mao nga kinira ang akong masulti. Magampo ta. Maluluyon nga Dios, among Amahan, salamat sa imong pagluwas kanamo ug kaniadto mibiya ug nagpuyo sa sala sumala sa kabubuton sa unod ug naggiya kanamo pinaagi sa pulong sa Dios, grasya ug gahom ug naguban kanamo hangtod nga kami makasulod sa gingharian sa Dios. Salamat nga Ginoo naguban kanamo ug kami anaa sa Ginoo ug ang Dios wala namo biya kanamo apan nagabantay kanamo, nagamping kanamo gitabangan ug nagigiya kanamo hangtod nga kami mosulod sa gingharian sa Dios. Hatagi kami og dugang nga pagtuo aron hingpit nga mosalig sa Ginoo ug pahinumdumi kami kanunay sa kamatuoran nga ang Ginoo uban kanamo nagagiya, nagabantay, nagprotekta kanamo. Sa nabili namong kinabuhi, magkinabuhi unta kami alang sa kabubuton ug himaya sa Dios lamang. Hinaot nga ang Dios magmando ug magiya kanamo aron kami mabuhi sa grasya ug gahom sa Dios. Ug sa tibok namong kinabuhi, hinaot nga ang Dios Amahan
makadawat sa himaya ug ang kabubuton sa Dios lamang ang matuman. Kami nagsalig nga ang Ginoo magmando ug maghari sa among tibuok kinabuhi. Ug kini ang among mga pag-ampo sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Amen.